Amo? Hi, Navy. Dili! Hi! Bungoy man si Navy. Umanong itik? Ha? Human? Ang imo pista? Okay ra? Okay ra? Okay ra ang imo pista na kasunbad na. Oo. Kontak pa kami. Anong maso? Hapon na ko ng papista. Di. Di. O gahapon ra? Di. Kapila ko oh. Sige kay ko nung itik. Apilar ako. Apilar ako. Oh, ako agaw. Apila ako agaw. Hi! Sunduli. Ah. Asa? Duli ba yung dudu? Oh, ito ang bitaw to. Manbaling ka dahil sa akong agaw. Wari mo na kaya. Ang aga ni Pia Monte, Buling, Buling Pia Monte, si bunga ko. Buling si bunga Pia Monte. Ari ako sa Nipalit sa Buling. Sa Buling kami Balinti. Si bunga. Makita kami sa laya sa kuwan. Vlogger nila. Pila silong Ernie. Itek, ganto na kami ha. Daghang salamat, Dayano. Happy Fiesta, San Isidro. Sirado man din na simbahan lagi, magsirado man. Nagkakutog ako, adto na lang kami basak-basak. Man kung mga simbahan ba? Itek, salamat po Itek. Ano ka magkita sa Laguna, Diri, sa Dayano. Lahat magkakita sa Laguna, Diri Ramambada sa Dayano. Kami magkakita ni Nunggulit. Bye-bye. Happy Fiesta. Apa, Lodo. Are? Step. Hi. Happy Fiesta, San Isidro Labrador.